Maigsoon mayong gabi niata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Dunay panultihon sa kaalam, non potest esse diuturnum qui non subist veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatanungan nga mulungtad kung wa sa kamaturan ipasukan. San Mateo 22:29 si Jesus sa mabugat nga pulong, daghan ang nga salaag kay wala sila masayod sa gahom sa kasulatan. Isaiah 5:13, mga kaigsunan nato nga salaag kay wala sila masayod ug wala sila magtuon sa balaan nga mga pulong. Mahinigugma ko maigsoon ang atong simbahan nga Katoliko mo'y gitawag og the Mother of the Bible. Kay siya mo'y naghipos sa mga basahon sa karang tugon, bagong tugon, o giayag pinagi sa kahayag sa Espiritu Santo sa nahuna sa may nampuong mga tinunan ug mideklarar. Nga Biblia linabdagan og ang Biblia gipada sa Dios dili sa humanang daan kundi sa paghipos og sa paghubad sa simbahan nga gitukod niya ang Iglesia Katolika. Maigsoon nagdapit kami kaninyo ni atong tulumanon. Og sa dili pa ang atong mga pagyukbo sa mga kadaguan, mga servant leader sa New Creation Servant Community nga nagsugod sa panahon pa sa iyang holiness. His Holiness ang atong maisog nga mo sulti sa kamatuoran, pero ito na ni halinas laing kinabuhi ang atong Arsobispo o Kardinal Rosales, Julio Cardinal Rosales. Unya, iya giyong umol o hatagag panalangin ang mga Catholic Charismatic Communities nga nagpadayon o daghang nagpadayon o san ini ang New Creation Servant Community. Unya, atong pagtamod kanila sa mga servant leaders, si Sister Brilia Albao, ang atong presiding head servant, formation head servant, si Sister Jeneline Labrado. Ministry head servant, Sister Maricor Malikon. Prophetic servants, Brad Romeo Llenes, Sister Jezebel Llenes, Dong Rumi, na kung pinangga kayong higala o gigsuon sa itong pagtuo, ay asawa ako maning pag-umangkon, Sister Jezebel Llenes, doktora. Padayan ko og ampo Dong Romeo, alang sa panalangin nimo kabaskog, ihatag sa Ginoo. Sa kingly servant, si Brad Ray Albao. Diya po ko sa kuandong sa programa sa New Creation Servant Community sa DYRF. Tawag lang niya ko sab, ha? Okay. Unya, padayon ta sa pag-recognize sa mga servant leaders sa New Creation Servant Community. Ang kingly servant, Brad Ray Albao. Priestly and liturgical servant, Sister Susan Albor. Community secretary, Sister Asmin Arceles. Ang admin and custodian, Sister Susan Albor. Iyang kabulig, Sister Gina Belicario. O worship ministry, Sister Jacel Lodonia. Music ministry servant, Sister Christy Agas. Nga niyagyod kanunay, mapailubon kay Christy Agas, nga mag-andam sa kaigayunan sa atong Holy Rosary before the Bible study. Unya, healing and counseling servants, si Brad Espiridion Iting, o Sister Ida Iting. Prayer intercessor servant, si Sister Judyo Bundok, Sister Mayra Sinisa, o Sister Jeneline Mirande. Ang teaching ministry, si Brad Ilby Sinita, o Sister Chris Sinita. Bible and Catechesis, Brad Alex Basig, padung runtungan ni. Unya, ang temporality STEM servant, si Sister Josephine Basig, Sister Cypress Velasco, Sister Josephine Lee. Ang Ways and Means Ministry, Brad Mario Uy, o sa Transpo Ministry, Sister Nida Uy. Ang Technical Ministry, Sister Jacel Lodonia. Ang Food Ministry, si Sister Guida Cabalda. Sa couple cluster servants, Brad Mario Uy,
og Sister Nida Uy. Single adult and women cluster, Sister Josephine Lee. Single adult main cluster, Brad Rodel Intrampas. Sa youth cluster, servanthood, Sister Bia Suathilio. Sa youth cluster servant, si Sister Bia Suathilio, o young adult women, Sister Almera Belicario. Young adult men, si Brad Reinhardt Narasaga. O si Sister Narosibalay nga nag-apostolado sa pagampo, Sister Nida, nga kanunay gihalad niya ngayang pagampo sa kalampusan sa ministry sa New Creation Servant Community. Mao ni ang atong mga recognition, mga igsoon sa atong mga kaigsunan nga dunay gitahas o mga katungdanan. Ya, sa dili pa doon natay nadawat nga usa ka ligdong nga pangutana nga nagtumbok sa pagbansay sa Iglesia Katolika. Diya sa Isaiah 66, 17, nagingon nga dunay nangaon og baboy og gidahagyon ng baboy dito sa tanaman og dito sila mangaon. Kini gikaligut-gutan sa Dios ang pagkaog baboy. So, kining maong pangutana nagingon, ngano nga ang mga Katoliko kusog man mo kaog baboy nga gidili man na sa Dios. Unya iya pakyut nga gitumong sa kaalautan niadtong maglapas sa mga pagkaon nga gidili sa Dios. Sakto na kay sa Old Testament times panahon ni Moises doon na may balaod nasa Leviticus 11 unong ngadto sa 20. Mga hugaw nga pagkaon, bisan mga langgam nga manunukob sama sa agila, mga kwaknit o kabug, mga hugaw ni alang kaninyo. Ayaw mo pagkaon ini. Ya sa mananap nga dunay upat ang tiil, wala dili buak og kuko, wala magpungusap, hugaw ni para kaninyo. Pero ang usa, ang karnero, kanding, baka, kay buak og kuko nagpangusap bisag way kikaon, limpyo ni makaon ni ninyo. Pero ang kabayo, mga mananap nga upat ang tiil, sama sa baboy, buak og kuko, pandili magpangusap, hugaw ni para kaninyo. Balaon ni nga nasulat. Iya ang pangutana, nganong gilapas man sa Iglesia Katolika kining balaod nga gitakda as Ginoo sa mga hugaw nga pagkaon, mga isda nga way hingbes sama sa nukos, mga isda nga way kapay sama sa pansat, mga hugaw ni nga pagkaon dili ni angay kaninyo. So mao ni ang gipangutana nga how there the Catholic Church violated this prohibition by the Lord regarding the balaod sa pagkaon, dietary laws. Unsa may tubag ni ini? Ang atong ikatubag timanan, nga dunay balaod si Moises, ug mga balaod ni Moises, panahon ni Moises, dunay mga pagkaon nga gidili, giisip nga hugaw, bisan sa mga langgam, isda, o nasa dagat o tubig, sa kasapaan, o kadtong mga gisgutan na sa unahan, hugaw ni para kaninyo. Mao ni mga hinigugmang magigsoon ang pangutana, nganong nangahas ang Katoliko paglapas niini. Mao ni ang ato'y katubag, naamagod sa bala ang kasulatan. Naingon nga nailisdan ang kasuguan, nailisdan sa ang tulumanon sa pagkapare. Dunay mabasa sa pamahayag sa Dios nga dunay kausaban. Ang kasuguan nga dili mousab mao nang ginganlan og the 10 commandments of God written by His own finger, given these laws to Moses. Dunay mga balaod sa Dios, dili ni balaod ni Moises nga gisuwat sa papan nga bato nga gihatag sa Dios ngadto ni Moises og ingon tulumanon kini nga walay katapusan. Tumana kini. Mao kining puong sa Ginoo ngani usa ka tubag sa Ginoo niadtong nangita, taong nangitag langit ug kaluwasan. Mingon si Jesus San Mateo 19:27, kung gusto kang malangit dong, tumana ang mga sugo. That is the command of Christ, mao nang sugo ni Kristo, og matod pa kining sugua, dili mausab og kini magpadayon. Kaningan lang natog, the rule of the law of God cannot be changed. Pero doon ay balaod
nga giinterpretar ni Moises, interpreted by Moses, may tungod sa Sabat. Kaningon ang Ginoo sa Exodus 20. Exodus 20 bersikulo 8 hangtod 11, mingon ang Ginoo, buhata sa unom kaadlaw ang imong buhat, pero si kapito mo pahuway ka. Wa maghisgot ang Ginoo niadtong panahon na bisan sa una pa ni Moises nga naa sa Genesis 2:3. O gipanalanginan sa Dios ang ikapito ka adlaw, iyang gipanalanginan o gibalaan og siya ni pahulay niya ng adlaw. Ikapito ka adlaw. Pero kana ikapito ka adlaw nga gisgutan, wa pa may kalendaryo niadto. Dili ka mo ingon nga kana Lunes, kana Biyernes, o kana Saturday, o kana Domingo, dili pa. Kay wa pa may kalendaryo. The law of God states nga trabaho ta sunom ka adlaw, ikapito mo pahuway ka. Pero sa 2 Kronikas, Kapitulo 8, versikulo 13, 14 o 15, si Moises mo'y nagpili. Matod pa may tungod sa adlaw ipapahulay, gipili ni Moises ang ikapito mo ng Saturday. Unya siya naghimog mga balaod. Nga matod pa sa Oseas, Kapitulo 8, versikulo 10, gipundaan ni Moises og daghang mga balaod, thousands of laws are added to the commandments. Munang way nagkatuman. Muna ningon si Jesus, kamong magbabalaod, naghimong balaod nga makabuktot, way nakatuman. Bosa, balikon nato, nga kining Sabbath of the Jews, doonay gipaon ni Moises nga balaod. Na sa Exodus 31:15, patiya bisag kinsa nga magbuhat sa adlawng Sabado. Nya gipribahan gyud. Nga diin tayo sa kataong gigutom, namunit og kahoy nga laya sa adlawng Sabado, kay naghikay siya, ipakaon niya ang tawon sa gigutom niyang mga anak, ug naghilak nga asawa sa kagutom, hisakpan nga namunit og kahoy sa adlawng Sabado, gibato o gipatay. Siya to pa, mas dili pa sala ang pagpatay. Ha? Alang kanila, muna ninyo ang Ginoo nga kining balaura sa igpapahulay sa mga Hudiyo, way nakatuman. Nasa Nehemias 13:18, mingon ang Dios, way nakatuman sa adlawng Sabadong igpapahulay tungod sa kaistrikto niini. Ya sa Ezekiel 20, versikulo 20-21, bisan ang inyong mga batanon, bisan ang inyong mga anak, way nakatuman tungod sa kabug-at ni balaura, nawad-an na ni kahulugan. Si Jesus nga atong Ginoo, nagayog babaeng masakiton, cancer sa adlawng Sabado, gigukod nila si Jesus. Gilista nila nga he is not a prophet, he is not sent by the Father, he is a violator. Unya, sud sa sinaguga, doon ay taong giyawaan, nagbulintong, nagbuwa ang baba, siga ang mata, makalilisan kayo, gingin lang ni Jesus ang yawa. Og ang pangulo sa sinaguga, sa tinuho ang Judaismo nga Sabadista, nasuko pagayo. You are not a prophet, you are not sent by the Father. Why? Because you violated the laws. Imong giayo ning tao nga kining giyawaan. Muna ningon si Jesus, asa man mabasa sa basahon sa balaang kasulatan nga sala ang pagbuhat og maayo sa adlaw ng ipapahulay. Asa mabasa ang pagluwas og kinabuhi sa adlaw ng ipapahulay dakong sala. Wa sila katingog niya na. Mao na nga way nakatuman og ang Dios namulong sa Oseas 2:11. Oseas 2:11, it is but God who stated this. It was God who stated that. Siya niingon, pahunungon ko ang inyong ipapahulay. Pahunungon ko ang inyong Sabado. Ngano? Kay nawala ang reason of the law. Reason of the law. Sa Latin pa na, ratio leges. Ubi ratio leges sisat, lex sisat. Kung nato na binisayon, kung ang kahulugan sa balaod na hunong, pahunungon ng balaora. Mauna nga ang Diyos mismo, siya gyud ang Diyos amahan, nga mao'y nagsulti. Og dili ba gusto ang Ginoo nga libugon og lubagon ang iyang gisulti. Nayon siya, kung akong gisulti, pahunungon ko, pahunungon kina. Na sa Isaias 14:24. Kaningon ang Ginoo, ang akong gisulti tinuod. Ang akong gitinguha pagatumanon. Mo na tumanon gina. Kay ningon si San Pablo sa Hebreanon 4:8. Kay kung si Jesus naghatag pagkapahulayan, dili na maghisgot og laing adlaw. Kay Sabado lang gihapon nga Saturday, mao lang gihapon adlaw. Mao na gipahunong na og dona nay gipuli.
Doon na nagipuli, atong mabasa na sa Leviticus 23:19, Leviticus 23:19, hidden from the eyes of the people and did not know there was a command. God's command. O say pong Ginoo, ang unang adlaw, mo'y labing sulimning igpapahulay, way buhaton nga pagahimuon ini, og adlaw kini sa pagtigom kun pagsimba, unang adlaw sa semana. Diha na ma-unravel ug mablihan sa bagong tugon. Kay sa bagong tugon, nabanhaw si Jesus sa unang adlaw, yan lang nag-Days Domini, the day of the Lord, ang Domingo, mo'y gipuli. Muna San Juan 20:16-26, pagkabanhaw ni Jesus, pila ka adlaw siyang nakiguban sa mga tinunan, 40 ka adlaw. Yan ang 40 ka adlaw nga siya nabanhaw, kuyog sa mga tinunan niya, why usa ka Sabado, nga niadto siya sa sinagoga. Aron pag ingnon nato, pag himog panigingnan nga naagya po ng igpapahulay nga Sabado, kundili adlaw ng Domingo. Kada Domingo sa usa ka tigom, assembly house sa mga tinunan ni Jesus, way bugto si Kristo niya ng panahon na, musud sa mong Assembly of the Apostles, Pax Bubiscum, kalinaw sa Ginoo manaka ninyo, Domingo na, mao na gipuli. Kay gipuli, talitapos na ang adlaw ipapahulay, unya dunay sunod nga pagbanag-banag sa adlaw sa Ginoo, adlaw Domingo, nga mao ang sunod nga ipapahulay. Sa Griego na, Opsi des Episcoposi Sabato, Imes es miyan Sabatum. Duha gyud ka yugto nga gilitok ang Sabatum ug Sabato. Talitapos lang ipapahulay sa mga Hudiyo katong Sabado, gipulihan sa adlaw ipapahulay nga maong Domingo. Mao na ato'y katubag sa pangutana, taas-taas din nato kay importante masab kani nga atong tagdon. Ngunya, niyaman si Ricardo Rizani atong paminawon. Salamat Brad Sok. May gabi Brad Sok de sa New Creation og sa tanang naminaw sa atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Akong pangutana mahitungod kay kuan Brad Sok, Judas Iscariote, kay nagbudhi man to sa atong Ginoo. Kung nagbasol siya sa tinudaan na kasing-kasing Brad, naba jud kahatoy puruhan na malangit si Judas Iscariote Brad, paliw ko og patinaw. Sa San Mateo 19:28, mingon si Jesus nga sa adlaw sa akong paghukom ug sa adlaw sa paglingkod nako sa kong trono, kanang 12 ka trono magalingkod usab kamo uban kanako. Kadtong pagkasultihan ni Kristo, buhi pa biya. Diha pa biya si Judas Iscariote, maka uban kamo sa paglingkod sa trono, 12 ka trono uban kanako. Ya, diha pa man si Judas Iscariote katong nagbudhi. Bosa dunay indikasyon nga sa ato pa si Judas kihin maapil gyud paghukom nga makalingkod siya po sa trono. Pero naaman si Ebanghelyo gani karon nga ningon si Jesus, kadtong nagbudhi kanako, mas mayo pang wa siya mataw ning kalibutan. Now with that regards nga ang Ginoo nagsulting mayuban si Judas sa day of judgment, ang si Judas mulingkod sa usa sa 12 ka trono. Naay indikasyon, mingon ta, naluwas ito si Judas. Pero ang Ebanghelyo karon ingon, kadtong tao nga magbudhi kanako, mas may pagwa siya mataw ning kalibutan. Doon na siya bugat nga katarungan nga si Judas di maluwas. Pero kay pulos man bugat, ang maghukom nini dili kita. Kay di ta ka himo og usa ka hukom nga infallible. Only God can judge infallibly. Muna nga ang simbahan, Ecclesia Silentium Est. Sabot nga ang Iglesia hilom niini. Muna nga, di mo ingon na langit, di sa ingon nga impirno, pabuto na itong panahon nga tugutan ta, nga pakiton ta sa Diyos. Suman sa panudya, hay si Judas Iscariote. Niya si Mando Aquino. Salamat Badsok ug may gabi sa tanang gapaminaw sa atong matul-anon nga programa nga ang kitin-awang sa pagtuong Katoliko. Badsok diretso ko sa pangutana Badsok. Badsok naiuban na to mga kaigsuonan Badsok ba? Kanang bisag dili Katoliko, lain nga relihiyon ba, Protestante ba o Katoliko. Niingon sila Badsok ang Ginoong Dios kuno. Favor kuan kuno kanang favoritism kuno.
na ako na kuan gipaboran, nagkalalis mi, nagkadebate mi. Kay may tungod ba sa iyang igagaw bradsok ba? Si San Juan Bautista ba? Kay mag-agaw man gyud sila. Sa sa pagkatawhanon ni Hesus ba, kay duha man ang iyang kahimtang Dios nun ug ang pagkatao, matuod siya nga Dios ug matuod pagkatao. Badsok ang pangutana, ingon sila nga ang Dios kuno favoritism kuno. Kuno sa kanang mapinigon ba naa say gipili ba? Kato kunong iyang badsok, kato kunong iyang igagaw nga si San Juan Bautista. Kuno to kanang namatay to. Nya wa kuno moagi purgatorio, kuno kanang automatic kuno nga na hilangit naa sa iyang gingarian. Yung sa may pangutanan, wala. Gituan, dili kay gituan. Tinuod gina kay ingan lang natog San Juan Bautista. Mapinigon. Pasad, mangan lang na ganig santo na gina to na langit. Unsa may favoritism, unsa may pagpinig sa Ginoo niya na. Unsa may butlay pasabot. Nga favoritism. Kay Nga atuon gyud pa butangin nila sa purgatorio sa impierno si Juan Bautista nga martir ba to? Nga naman sa Biblia nga charity or love sama ba somewhat cleanses the sin. Ang iyang pagka-martyr, wa sa sadigod sa pero din buotan na tubalaan kay tuntuhana. Mana sa may favoritism diha. kay sama kuno atong mga brad kato ganing mga nasantos na nga mga katong gikanonayos ba, automatic na kuno to ng langit. Sama nila ni San Pedro Calungsod, ni San Lorenzo Ruiz ug uban pa. Okay. Sabot ko nga kadto si Juan Bautista, why Santo Papa nga nag-canonize, but God Himself and Jesus Himself as God exalted John the Baptist nga usa siya ka tao nga gipanganak ni Santa Isabel nga tigulang na kaayo si Santa Isabel, milagro ang iyang pagkatao. O niya matod pagani ni Jesus nga didto pa siya sa tiyan sa iyang inahan si Juan Bautista, gibalaan ang daan. Mara nga dili ta kaingon nga dunay favoritism nya kini sila si Pedro Calungsod sa Lorenzo Ruiz nga gi-process gyud beatification ya canonization. Why makita nato nga ginganlang favoritism? Kay sila si Pedro Calungsod nga to sang Lorenzo Ruiz, pulos magito sila nga naghimo gyud sa kakinabuhi o nga gipagas gyud lang dugo, martir man sila pulos kay gipatay sa Lorenzo Ruiz dito sa Japan, ya si kining Pedro Calungsod dito sa Hawaii nga gikuan yung gilambusan o bangkaw ng malapos siyang lawas. Muna nga, martir sila. Niya si Ricardo Rizane, ito paminaw. O pa man mabot ang atong mga kauban. Sige. May gabi pag-usap, Bradsok. Akong ikaduhang pangutana, Bradsok, ba kay may tungod aning paghinolsol o pagbasol kaning unsa man ning paghinolsol, Brad? Tinud-anay ba dyan yung pagbiya sa atong mga sala kay mga humas kumpisal niya magpakasa na sa kuno niya balik na sa kumpisal, Brad, niya maghinolsol na sa kuno. Unsa man ni katinood ning paghinolsol, Brad? Palayo ko patinaw. Ang Ginoo nagpaybaw na to isip Ginoong makagahaw mo maluluyo ningon siya nga bisag unsa kadaghan sa inyong mga sala, bisag unsa kadako sa inyong mga sala, kun muduol mo kanako maghinulsol usahon ta pagusay. Niya ang sugo na niya hinulsuli ang inyong mga sala. Unsa may kahulugan na hununga ang pagpakasala. Niya pagtuman na sa akong mga sugo. O niya pagbuhat nagmayo. Ang imong mga sala nga dako kayog daghan pasiluon ko na. Di lang kay pasiluon ta ka. Ablihan akong pultahan sa langit para nimo. So nangutana kag unsay paghinulsol nga tinuod, mao nang paghunong nato pagpakasa. Niya gitun-an sa tas Ginoon saon paghunong pagpakasa atong pantunon ang atong unahuna. Kaya sala nagsugod man sa unahuna. So we will discipline. Kung makahuna ta nga atong unahuna ng ilad kay naglapas sa sugo, giagda ta sa pagmasturbate kay nakita tag nindot nga lawas babae, hunong na. Oh, sa to imo ning hinginan si Satan. Get out, Satan. Do not disturb my peaceful mind. Oh, minaw na akong utok ayaw akong. So ato kinang likayan bisag sa unahuna pa, bisag pulong pa,
labi na kibuhat nga malapas na sugo sa Ginoo, asa mabasa? Sirak 21:2. Gusto ka bang dili na makasa? Likay sa okasyon sa sala. Ug doon na ginahunahon ng dautan, sangpitan na nga ang Ginoo. Tawga siya. Ingni siya. Nga, wag tangya Ginoo kining dautan na kuhunahuna. So, wa ka magpa-ilipon sa tentasyon, wa ka kasa na. So, mora, likay sa okasyon sa sa niya, si Kristo giniksulti iyan dili ako. Nasa San Mateo 26:41. Pagtukaw, paghampo kanunay, ang dili ka madaog sa panulay. So, Christ introduces the power of prayer. Nga kung hingampo ta kanunay, dili makaduol sa tanas nato. So, likay sa okasyon sa sala, ampo kanunay, pagbuhat umayo, dili ta mutuo mingon ka, dili ko mutuo, sige gyapon pagkasa, makak na Ginoo, nasa 1 Juan 3:6 ngatos 8, ningon si San Juan, kadtong nagpakatao na pag-usab, kadtong nagbag-o na sa kinabuhi, makahimo paghunong pagpakasa. Puong man as Ginoo. Wa man di man mamakak Ginoo. Busami di ta moingon nga, sige gyud kasa kay maibugon kay ko. No. You can drive the demon. You can drive the enemies of your mind. Muna nga ang paghinulsol sa Biblia, mulikay kita pagpakasa, muhunong kita pagpakasa. Kay di kita muhunong, ginsulto mo na itong Ginoo. Niyong Ginoo, you can stop committing sin. With my grace, akong grasyang ihatag nimo, kung mag-ampo ka kanako, dili ka magasa. Pero di ta mo ampo, di ta mo salig sa grasyas Ginoo, labi na sa pagkalawat sa mga lawas, kita siyawa. Mando keno. Salamat Badsok o sa ikaduhang higayon Badsok. Ang ako ikaduhang pangutana Badsok may tungod sa Badsok sukad ba nga nakuan ang kaning Iglesia Katolika ba kaning kuan ba kaning atong reliyon nga matuod nga iglesia ba nga Katoliko Badsok ba kining kuan kaning charismatic Badsok ba kining community kuan ba kining Catholic charismatic community ba kining kuan karon ba nga daghan ang magayong charismatic Badsok nga kuan nga mga grupo Badsok. Unsa man ang kuan na nagsugod Badsok? Nagsugod ang kaning kuan Catholic charismatic community. Kining Catholic charismatic o charisma. Daan naman ni sa kining Biblia, daan na kay ningon si Kristo nga atong Ginoo nga kun kamo buot nga magiyahan sa santos nga Espiritu, linisi inyong kalag. Unya, pagdawat ninyo sa sakramento sa bunyag, niya isunod ang pagpasud sa Espiritu Santo. Asa na mabasa? Nasa Buhat sa mga Apostoles 8:14-16. Amatod pa sa mga tumutuo ni Kristo nga sa pagdawat na mo ni Kristo, ya mong katunan nga mong mga buluhaton sa pag-alagad kaniya. Misunod ang pagsud sa Espiritu Santo. Manan the dwelling of the Holy Spirit niya mohataga sa mo na charismatic, the charisma, the gift of the Holy Spirit coming from Jesus Christ. Manan diha na sa Biblia. Pero ang kusog na gayong ingnon nato kadina sa mga seminars, Life in the Spirit seminars. Mga naniyama si Alex 1970s. Mao gina nanumdum ko niya na nga si katong obispo nato sa Santo Rosario tun dito na saningo siya Bradsok nagkuan ko nagkonfirma ko duha ka batan-on mga ulitaw daga ya sige pag human ako confirm ako silang bendisyonan ako lang iampo nagkuan ma siya gift of tongue. They were praising the Lord, which I did not understand. Likewise, nindot kaya silang paminaon. So, I believe that very sacrament of confirmation, mahimo na ang masuod sa Espiritu Santo, kaya himo mo na yung dwelling of the Holy Spirit. So, meaning the charismatic started officially, nga nahimo nagkadina sa nilang dapit hangtod, niabot sa Manila, hangtod sa Tibuok, Pilipinas. Pinagay sa mga pari nga doon a gift of the Holy Spirit. Yan din nato
nabantog kay Monsignor Fred Kreckenbeck o si Padre Leonardo Polinar. Nga panaw kita lain dapit sa kalibutan. Hangtod na ato siya sa China, si Padre Polinar. Ngayang inquire mga tao nga edukado dito, kasabot na sila in English, siya dili na ba, Padre? Kasabot o Tagalog, siya din samot na. Saying ano, pare, how could I really relate to them my message? In English ka mo siya, Tagalog ka mo siya. Siya, pag tinagalog ko, mo to yung gihuman. Naibung mo siya, mga insik na noon niya, Padre, you bothered so much. Don't you know? Why? Tanan ni mong gisulti na mo, nagsamta na mo. What? I'm speaking in Tagalog, English, but we understood. So mo na nga, doon nag-miracle, nga na nag-glossolalia. Sama ni San Pedro, nagsultig Hebreo, nagsultig maramay ko, pero naminaw niya nga taga-Roma, naminaw niya taga-Corinto, lain dapit, they listen to their own language. Warang, that is a real fact of miracle. Warangan lang na itong baptism in the Holy Spirit. So that started. Katong isulti ni, kalimot ko atong amigo nga, naubispo ba niya din magkuhan sa Santo Rosario, then dito na sa katong isla dito, kalimot ko singa niya. Niya si Sister Agas. Okay, may gabi, Brad Sok. May gabi. Pangutanan ni Kuya LV. Oh. Usa raman atong Dios og tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, para sa uban lang nga nagsunod sa atong programa sa matag pag-ampo nato, kanus-a og unsang bahina sa pag-ampo nga atong isangpit nato sa Amahan, kanus-a sa Anak o kanus-a ta musangpit sa Espiritu Santo. Unya, pangutana pod gikan ni Brad Mario. Mario Oy. Good evening, Brad Sok. Nisulti si Jesus nga siya og Dios Amahan usara. Pwede ma-explain sa dihang nagtinga na si Jesus sa krus, nakalitok man siya, Ginoo, Ginoo, nganong gibiyaan mo ako, nga siya Ginoo man. Maski sa iyang pagkatao, diri nagpakita man siya og daghang milagro, gumikan sa iyang gahom. Salamat, Brad Sok. Ang Santissima Trinidad, ang pamahayag niya na gikas Biblia o gitudlo sa atong simbahang Katoliko nga tulo ni sila ka distinct person. Unsa ning persona usa ka pagkamao nga dunay salabutan o kabubuton. Pero kini silang tulo matud pa, the Father is eternal. The Son Jesus is eternal. The Holy Spirit is eternal. Dahil ingon na yung sunod pa, what is eternal? Eternal means no beginning and no end. They are three, the Father, the Son, the Holy Spirit, but there is only one eternal in them. Way sinugdan ugay katapusan. Ang Amahan Diyos, eternal. Ang Anak Diyos, eternal. Ang saan ang eternal? Dili madaog sa kamatayon. Kay ang meaning sa eternal, forever, everlasting. How could He become everlasting ang mamatay? Ang iyan ang pagkatao mo'y namatay ni Jesus Christ. Naaman na sa Biblia, giklaro mo na ni Santo Papa San Pedro. Santo Papa man ang siya. 1 Pedro 3:18. Si Kristo namatay siyang lawas nun nga kinaya. Pero buhi si Espiritu. Yan ingon si Kristo, ako ang Alpha ug Omega. Kadtong matinumanon, akong hatagag tubig sa kinabuhing di matapos. Siya mahimong akong anak. Ako ang Alpha ug Omega, si Jesus. Ako Diyos. Ningon si Kristo, from His Word, ako Diyos. Nasa pinadayag 22:13 si Bugyutay, pinadayag 21:6 City. Ang mananaog, akong gantihan, sa purong-purong kinabuhi, siya mahimong akong anak, o ako, ang Alpha ug Omega, si Jesus, ako Diyos. So, si Kristo nagtugan nga siya Diyos. O sa Biblia, ang Diyos dili mamatay. Kay Diyos gani mamatay, dili na Diyos na. Kana in this Diyos gani, way ang ipatyon, kay wa masana. Pero si Kristo mingon nga, I am God. And he who wins the battle and trial, I will give him the life, the water that is giving life forever. So, muna nga, naas Biblia. Unsa man naas Biblia? San Juan 12:34. Niingon San Juan, si Kristo dili mamatay. Siya Diyos dili mamatay. Ya, doon naman ay gikutlo. Gikan sa mga balaod na ibawaan na mo ang Kristo dili mamatay.
Asam na mabasa. Naa sa 89, Salmos 89:36. Nga ang kaliwat ni David, sabdos Kristo, walay kamatayon, walay katapusan. Muna nga, si San Juan Evangelista, sa iyang Ebanghelyo, iyang gipihog yun, ang Kristo dili mamatay. Naibawaan na mo balaod ang iyang kahimtang sa pagkawalay katapusan. Muna nga, asa na mabasa sa Old Testament, Salmos 89:36. Ang kaliwat ni David, sabdon nga si Kristo, mapadayonon kay iyang gingharian walay katapusan. So, logical ang pagsulti ni San Juan nga ang Kristo dili mamatay. Asa mabasa? San Juan 12:34. Mo na nga, giklaro gyud ni Kristo. Gigukod ko ninyo, gusto ko niyong patyon. Yes, mapatay ninyo, nagtinguha mo pagpatay sa akong pagkatao. Pero dili mo kapatay sa akong pagka-Diyos. Asa mabasa? Na San Juan 2:19-20, patyan ni akong lawas. Kay buhiuon ni nako. Nya kung mamatay ang pagka-Diyos, mamatay ang Diyos, namatay siya ang pagkatao. Kinsa pa may mubanhaw siyang iyang namatay ang lawas. Nga siya may ako man iyang gigamit, wa man niya i-tribute sa man. Ako mubuhi sa akong patay nga lawas. Mabanhaw ko sa akong gahom. So di mo daw klaro gina nga Christ is God, and the Godhead is in them. You cannot find a God without Godhead. You cannot find the nature of God or Godhead without His being God. Di man na mo mahiwa ba? Lain ning God, namatay ni, ang Godhead wa, that is heretical. Because you are dividing, fragmenting the unfragmented being God and Godhead. Muna nga, ang pangutana ato ng natubag, niya si Brad Alex Basig ato sa ning paminahon o katong ipangutana ni Sister Agas gikanto ni Brad Mario Oy, tulong nagpamatuod sa langit, Amahan, Anak, Espiritu Santo, pero kining tulo usara. Sama ba sa ocean? Pila man naka-ocean dagko kayo? Atlantic Ocean, Pacific Ocean, Indian Ocean. Tulo na kadagko kayong laod, pero usar gyud na kadagat. Di ka ngingong na lain ring lami ring dagatan diya sa Atlantic da lahi sa Pacific, just the same nature of water. Loud usara, pero tulo ka boundary. Wala nga ang Diyos, tulo ka persona, pero usara gyud ang ilang pagka-Diyos. Sa dugma page 91, Teaching of the Catholic Church, doon ay imprimatur, page 91. The three persons, the Father, the Son, and the Holy Spirit are equal and they live in eternity. The three persons live in eternity. Binuusan na ito pag binisiya, nga kining Amahan, Anak, ug Espiritu Santo, way labaw nila. O buhi sila kanunay sa walay katapusan. Lived in eternity. Tanawa ng sa English nga eternity, sa meaning nga na, forever. Busa kining tulo, di gid mamatay. Imugan ang patyo ng usa, mamatay ang duha ka persona. Usa naman sila. Sa mag-usara ni Kakurinti, op na to, tanang Kurinti diri din ang hatag kahayag. Tulo ka persona, Diyos. Patyo na ni mo usa, patay ang duha ka persona. So, we should not dare to teach erroneous teaching about God. Suko maginawa na sa Book of Wisdom, chapter 14, verse 30. Unsay pong Ginoo, kadtong mga tao nga magtudlog sayop, mahitungod ka nako. Kadtong mga tao nga magtudlog sayop, mahitungod ka nako, silutan ko sila. Wa mi kung Ginoo kadtong tao magtudlo sa kong doktrina. Kanang mahitungod kini kadtong tao magtudlo, mahitungod ka nako. Nya sayop nga pagtudlo, silutan ko ng mga tawana. Manang beware, no? Dili ta mag-among-among kay ningon ang kasulatan. Kung dinuray pa namatay ang Dios, wan atas kalibutan. Ngano? Naman sa Job 34, 14-15. Kuno galing mamatay ang Dios, mamatay ang tanang tanom, mamatay ang tanang isda, mamatay ang tanang hayop, lakip ng tao, mawas mapa, patay sad. Wala ka. Unsan nasa kuno mamatay ang Dios? Nya dong anyo 33, nya Biyernes Santo, Sabado Santo, namatay ang Dios, dili na tinuod. Kay mamatay kay ang Dios matud pa, patay tang tanan. Look into the history. Doon na by page dito nga, in the year 33, God died and all people were dead. You cannot find that. Niya si Brad Alex Basik. Mayang gabi mga igsoon ug sa tanan ng mga nagsunod ning pagtulunan sa
katinawan sa pagtuong Katoliko uban sa Dress New Creation Servant Community. Akong pangutana Brad Sok about ining kuan bitaw nga nagampo si Jesus dito sa kuan garden sa Gethsemane, ingon siya sa iyang mga tinunan, pagtukaw kamo og pagampo aron dili kamo madaog sa panulay, andam ang espiritu apan luya ang lawas. Nya diri sa kuan sa Ecclesiastes 12:7 ningon siya nga unya mo pauli sa bug ang atong lawas o ang atong espiritu mo pauli sa Dios nga mo'y naghatag niini kanato. Mao ba ning espiritu ha Brad Sok nga kanang kuan katong kuan nga mo'y gihuyop sa kuan atong langit mong amahan pag himo niya sa tao in creation nga gitahupan niya ang ilong sa tao og may kuan may hatag og kinabuhi mao ang espiritu. Palihog ni Brad Sok. Mao gyud. Kay pag lalang sa Dios sa tao, giumol niya ang lawas tao gikas abog sa yuta. O pag kumpleto na, may huyop siya sa espiritu o ang tao na imong kalag nga dunay kinabuhi. Nana sa Genesis kapitulo 2 versikulo 7. So the spirit kanang gi-breathe into, katong giginhawa ni Kristo sa duha ka lungag sa ilong sa tao, primero ni Adan, iba, sumo ng atong kalag. Because our soul is spirit. Pero not all souls are spirit. Kaya kanang mananap, mga langgam, mga buhing binuhat na sa Job 2:10, ang dunay kinabuhi. Gikuptan sa Dios ang dunay kinabuhi, makalag. So, kung bisag unsang dunay kinabuhi, dunay kalag. Pero lahi ang kalag sa tao. Kaya ang kalag sa tao, espiritu, di mamatay. Ang kalag sa hayop, mamatay, wala na. Ang kalag sa mga mananap, mamatay, wala na. Mga isda, mamatay, wala na. Pero ang tao, mamatay, ang yarang lawas mo'y namatay. Mo nang isgutan ni Brad Alex sa Ecclesiastes 12:7. Itudlo, kining pagtulo na. Ngay kamatay sa tao, ang iyang lawas, mubalik sa bugsayuta. Pero ang espiritu niya, mubalik sa Diyos. Mo nang atong kalag. Yan niya si Ryan. Maying gabi, Brad Sok. Maying gabi sa mga naminaw karon. Ang akong pangutana, Brad, is kanang about ni sa kanang Semana Santa, Brad. Kanus din nagsugod, Brad, niya kanang naba ni sa Biblia ang Semana Santa, Brad. Niya ang kaning Semana Santa, Brad, ba nag-celebrate anis kamatayan sa Ginoo kay nag-celebrate nito sa iyang kuan kanang kapanganakan, Brad. Mora. Kining pagsaulog nato sa Semana Santa, diya magod sa Sirac City, 23, doon na mga adlaw nga giila nga balaan. Doon na sa mga adlaw nga iyano o normal lang ang iyang pagkaadlaw. Pero doon na adlaw nga giisip nga labaw sa mga adlaw kay kinibalaan nga adlaw. Mara nga, ang simbahan, concurrence with that, nga ang atong Ginoong Kristo kining puwertig yun dakuha siyang gugma nato. Kay ningon mga mahan, bisag usara katulo sa tubig, anak, you can wash the sins of the world. Tiyan mo na? Bisag usara katulo sa tubig, malimpyuhan ni Kristo ang tibuok kalibutan. Pero ningon mga mahan, you know, love is proven by blood. Ang gugma mapribahan sa dugo. What do you mean, Father? You will die, and your death and your blood cleanses the whole sins of the world. Tiyo mo na? Muna ningon si Kristo, Amen. I will accept that, Father. I will offer my life. Itugyan ako akong kinabuhi. Kaya may kahum ko pagkuhas kong kinabuhi. Muna nga, ang Catechism ni Catholic Church, 630, number 630, pagkamatay sa tao, pagkatao ni Kristo, nagbulag ang kalag og lawas. Pero ang iyang divine person, bigunit. Sa English pa, and the person, divine person, assumes the body separated from the soul. Gigunitan niya ang duha. Ang sawa, ang inuntal, gigunitan niya ang lawas, iyang kalag gunitan sa ni Kristo. So, iyang kalag og lawas sa bulag. Pero wa mo bulag, wa mo hawa, mo biya sa iyang divine person. Muna nga, that is found in Catechism of the Catholic Church. Meaning, the divine person did not die. Because the divine person holds
the separated body and soul on the death of his being man. Mo na explanation mo sa ang mga obispo nagtuon nagdugma. Mga pare, seminaryo ang dugma, bisag wa ko katiwa sa pagkapare, but I studied dugma. I studied so much of the books that I learned in the library. Mo na nga dili unta nato limbungan ang mga yanong lungsuranon. Itudluan nato sa kabakak nga pagtulunan. Di masugot ang Ginoo niya na. Because per se, God is spirit. God is immortal. Nabas Biblia na. 1 Timoteo 1:17. Ikaw Diyos mong hari sa kaharian. Ikaw o Diyos, Espiritu. Ikaw o Diyos, dili mamatay. Tiyan mo na, gisinggit yun sa kamatuuran. Ang Diyos dili mamatay nga ito ginampatyon. Namas Biblia, San Pedro ni clarify. Ang namatay ni Kristo, ang iyang tawhanon nga lawas. Wa mamatay ang iyang Espiritu. Atong hunungon ng pagtuo sa infallibility of the Pope, nga kana San Pedro infallible man na kay Santo Papa ko na. O balik si Mando Aquino. Salamat Badsok o maayong gabi sa ikatulong higayon o katapusan sa akong pangutana Badsok. Badsok, naasay ubang mga kaigsuuna na to Badsok, mga galibog sa Badsok. Sama sad nako Badsok. Ang kuan Badsok ba ang kaning kuan Badsok ba ang kaning espiritu Badsok ba og ang hangin pa Badsok ba. Unsa man ni silang kuan Badsok nga kanang diin man ni sila nabilong Badsok sama bas kaning atong lawas ba? Sama ba ining kining mga kuan gani? Kani atong lawas solido man ni. Mahikap man ni unya kaning tubig kuan man ni siya kanang likwido man ni siya Badsok. Samtang ang kanang espiritu o kanang hangin Badsok, diin man sila nabilong Badsok. Atong ipaybawas tanan ngang hangin dili na espiritu. Ang espiritu, the spirit is a being without material components, with intellect and free will. Ang binisya na nga ang espiritu kahimtang na nga dili ni nato makita pero dunay sa labutan o kabubuton. Mao na nga our soul is spirit because we have the intellect and free will. Unsa nang intellect? Makahibaw ta kung sinautan. Nya free will natay kagawasan sa pagpili. Kay without free will, we are robots. Ang robots, kanaba mga makinang mulakaw, pasan magputaw. Nya simbako silang pag alsas putaw, pag itsa. Nya naigong tao, pigsat patay, di mo ginapampriso ang robot. Kay huwa na siya free will, huwa na siya intellect, run by machine. Ang makina mo ikpadagan. Muna kitang tao, doon na tayo sa labutan, makaila taon siya maigdautan. Makapili ta, piliun ko ni, maayo ginibuhaton ako nga, musimbag ko, aron nga maduol ko sa Ginoo niya, makadawat ko grasya, simba ko, ato ng kabubuton. Kay counter do time, yung simba-simba ko. Di kilang nagsimba, oy, na ang Diyos tanan dapit, na dagang simba-simba niya, namang masugarol mo yapon. No, do not imitate the error of one. No, dili na to, dili na to i-appeal ang katarong sa katao niya, sa bugag sayop niya, mo na itong pamugatan. Obi, doon ay Latin, doon ay Latin, kuha na ka na, sige lang, niyaman si Kane, ato sa mabinawon, kaya hapit atong oras. Maayong gabi Bradsok. Day pangutana diri. Bradsok, unsa ka tinuod nga bawal maligo sa Biyernes Santo? Palihog ta bagay. Ang ako ang pangutana kay ana sa mga santo sa simbahan Bradsok baka nang ikamatay sa Ginoo kay nang tabunan tanan santos nga ang Ginoo ra man tay namatay niya. Usually ang itabon pa kay color violet yun niya tela ba. Okay. Thank you Bradsok. Ang una nga, kining imong first question dong, ang kanang magtabunan na to tanang mga estatwa sa mga santos, kay buot ang simbahan nga nining panahon, atong Lunes Santo hangtod sa Biyernes Santo, focus ang atong hunahuna og pagbati, tumungyod ni Kristo nga nagpakamatay para nato. Nga maghimo kita og mga desisyon nga how did God love me, the tremendous love of God, of Jesus for me. Kadako si gugma ni Kristo nako. Amor ko na more si paga. Kung ang Diyos na higugma ka na to, paabot siya nga may gugma sa taniya. Marang focus ang atong nahuna about suffering of Christ, nga atong sundon ang mga pagpasakit, renewal, and also prayers, o kung mahimo kakumpisal, himo na nato.
dili ta masangit itong mga mata sa mga ribulto. So, doon na kay pangutana primero. Kanang bawal maligo. Makuan kanang unsay hitabo na. Ang panigingnan si Kristo dong pagkamatay niya, gidagyo siya sa room with his friends and he was washed. Giligo kasi siya pero patay na. Gikuha ang mga namilit ng mga samad. Pero hinoon pag-abli nila sa kaning tabon habol nga gitabo niya, yablihan man, nipilit ang iyang dagway. Hasta buko-buko, mga samad niya napilit sa katong shroud. Hangtod karon, napa nagitipigan pa na. Pagkuman giwast, giligo kasi ang tubig. Clean yun, so na nga to sa kining dapit nga sepulcher. Muna nga, paliguon gideta. Bitaw, dipindi lang na. Kaya nagunaw na mo sila nga, pleasure pa, hayahay kaya maligo-ligo. Muna gusto sila mo, anto sa kakatol, buot. Ako ni antoson, ako hiyalan. Doon na sila, pero wa di balaod sa Ginoo niya na, o sa simbahan, nga dili ta paliguon. Eh manimaho ta mga tao hinoon mingon pastilan. Simban ta ko pero ang baho ning tawhana makabarag nako sa pagkumpagampo. Sister mo gabi. May gabi Brad Sok og sa tanang naminaw. Follow up lang ni Brad Sok. Kanang pagkamatay sa tao ba mo separate man gyud ng Holy Spirit no? Kanang mubalik sa Ginoo. Ang pangutana nibalik sa Ginoo meaning aron hukman or kanang ikamatay sa tao. Ang lawas mo Pauli. Yang kalag sa Ginoo. Unsa man to nibalik na siya sa langit. under judgment pa to. Nasuhat sa Biblia na sa Hebrehanon 9 versikulo 27. Nganingon ang Ginoo pinagi San Pablo, inigkamatay sa tao. Human sa kamatayon, hukman na ka. Prueba na anong namay na langit ugo pa hukmi. Namas Biblia. Nasa pinadayag 9 10 nga 20 ug naabling langit. Nakita ko ang daghang makalag sa mga buutang mga tao nga naghimaya sa Dios, kalipay. Yang ilang mga lawas nakita mo tong Marte, ang ilang mga lawas nagpasad sa kalibutan ng ilang lawas. Kay gimatay gi-murder man to sila. Pero ang ilang kalag dito sa langit malipayon. Kanong naamay na langit ug ay hukom? Unya na to paabot sa balik ni Kristo. Sa ito pa doon ay particular judgment right after our death. That is written. Sa 2 Corinto 5:8 mingon sa si San Pablo, kini atong kalag, kini atong lawas day, kini atong lawas bayanan ranis kalag. Ang kalag mo biya, niya hukman dayon. Niya mandawat niya ang ganti, kung siya buhi pa, nagbuhat og maayo. Limpyo ang iyang pagbalik sa Ginoo. Pero siya dautan, sa buhi pa siya, adto siya itambog sa kalayo sa impierno. Because there is judgment right after death. Doon ay hukom. Brad Alex, last question. Doon ay mga announcement sa Catholic Charismatic Day. Esther Agas, sipa? Esther, way pa bitaw, kining mo, ang ato na sad nga sunod Miyerkules, tapos na sa, ano yan ba si Sister, nga itong pinanggang presiding head servant, Sister Brilia Albao. Sister Brilia, please. Maayong gabi Brad Sok ug maayong gabi sa tanan. Ato lang ipahibaw nga kanang sama sa gihapon kaning ato ang Huwebes Santo himuon nato ang bisita iglesias. Kada tuig yun ni siya na mo Brad Sok. So ugma mag attend mi din ha sa Santo Rosario sa last mass nga 4:30 kanang last supper nga mass. Inighuman ana kay magpundok mi diha sa kilid sa simbahan para prior mag procession sa bisita iglesias Brad Sok. Mauna siya ang amo ang usual nga kuan kay last Sunday amo na sang gihimo ang among community Via Crucis dito sa Good Shepherd Banawa. Indeed, that's a very, very laudable kind of service and prayer sacrifice for the Lord. So may ka na, Esther, sa imong inyong game mo.
Unya sa Talisay ang atong mayor nakatagamtam sa mga kalisod sad kay sunog sa poblasyon 93 ka mga balay nga sunog. Pero ang mayor dito dayon og gingnan niya nga kabus man mo, kabus man ta. Pero akong tukuron ang inyong mga balay. Ya kamo na lang niya mo data mahuman na. Lipay kay mga tao pero ang nalipayan nila kay murag panalangin maning nagtakuban ang pagkasunog kay naamay mo sano-sano nila pagpahawa. Ya, proven, pag-abli sa mga dokumento, yuta sa gobyerno. Naipipila ka bok title deeds, pero majority iya sa gobyerno. Muna nga, paagi sa tos Ginoo para nga dili na sano-sanoon sa pagbugtaw ang mga tao nga kapos. Muna si Mayor Bayaninihon ang iyang paghatag, kay iyang tukuron ang nagaguba nga balay. Ya, gikuyugan siya sa iyang kapikas, si Honorable Ria Collias, ang congresswoman sa 1st District, Honorable Vice Mayor Richard Chuy Fernandez Asnar, yung mga councilors, kahiyo sa gyud so sa kapaghugpong sa pagtinabangay. Mo na ang sakripisyo sa Semana Santa gihimo sa Talisay City pinagi sa pag-atiman sa mga pagkinahanglan sa mga kabus, labi na sa mga batanon, labi na sa mga tigulang masakiton nga maamumag yun sila way bayad sa ospital. Libre ang doktor, libre ang tambal. Ya sagan sa atong mga kauban dinhi karon ya si Brad Alex Basig, ya atong buutan nga presiding head servant Mr. Brilia Albao. Ya sang mahal nga kapikas si Bradri Albao nga doon na sa siya iranggo sa kingly servant o guban pa. Ya salamat kay natong tanan, ang Dios magapanalangin tagbo tapuhon ning atong tulumanon. Pero liwas na sa Pasko sa pagkabanhaw. Ang Diyos magapanalangin nato o pasalamat din ni Father Filmar Castrodes Fel nga mayo na kayo na iyang programa dong paminaw ka sa programa niya, paminawar god nindot kayong mga pagtulunan sa atong manager si Filmar Castrodes Fel. Salamat. Balik ta sa studio sa DYRF. Salamat ni Julius Pulutan nga ni arrange yun sa atong pagkinahanglan sa atong communication niya atong ni Dudong Lapi nga nag-standby karon sa DYRF Radio Puwersa. Ang Diyos magapanalangin kanato maayong gabi sa tanan.